no. Kay, sige na tag cellphone. Gani mi no. May Sam. Paglungag mo kay matrabaho ko. Wala ba yung lungag da? Wala ikaw na paguli. Hoy, naminaw mo? O tito, si Samsam ray lungag. Ah, ako pa jud. Kabulong nagdula tag email. Sa muka ni oy. Pila madi lungagon. Duha ka baso, pahit sa siguro na. Aw, sige tito. Tanglungag na sam ka kay nag-TikTok pa ko. Bantay paguli na ko gulay ni lungag ha. Me, pila ganitong lungagon? Duha ka ba susam ningon ni tito? Aw, sige me, maglungag sa ko. Ay, di alang kaldero. Duha ka baso, mangguro tong gipalungag. Kuha sa ko baso, bi. Pait na siguro ni. Unya sa muma na kaglungag, kay basig moabot na si tito. Uma na, duha ka baso akong gilungag. Aw, mayo kay muli na to si tito Rod. Meanwhile, Unya me, nagalungag mo? Nagalungag naman si Sam tito. Aw, mayo. Kay gutom na kayo. Kurang nilungag dito. Na! Anong baso man igilungag? Meme, Sam. Anong baso man igilungag? Saan ito pagkaon na ni? Sige, mag-cellphone ba? Saan na niyon? Patay ka Sam, nganong baso man imong gilungag? Ugas unta. Unsa man di ay? Duha ka baso man ang gipalungag. Duha ka baso nga bugas ba? Di kay baso lungagon. Na, pandamay. Pagpalit na lang ganon gaw. Tara Sam, patagal naman gud ka ba? Ako rin palit ni kay hulat ra ka diha. O sige Sam, lakaw na. meanwhile, Sam, pagdali! Asa man kanon, Sam? Yara kanon! Pataga naman ka, Sam! Kanon na ang gisugo! Dili kanon! Kanon na good! Bala juga, Sam, do! Tara na! Munya, asa man ganon? Yara! Unsa man na? Yanong kanon man na? Nga kanon man akong gisugo. Tanawa, Sam! Pataga naman ka! Kanon man good akong pangdungog! Sulod mong gabi. Asa yung cellphone? Abi na cellphone ba? Kaya mo na nagkaingon. Bungol na kayo pang sugoon. Agay!